Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Libat. Hala, hala. Ay, hala. Bimbo, kinakasud nga naglinya din eh, oh. Ay, pulos na labalami. Tanaw ng tanawa, oh. Uy, Ay, may mo bag dili lang nimo isulti ang tanan nimo naasi mo huna-huna. Mauwam sa tanan mo eh. ngano di ay? Mawaw day ka masultis tinuod. Bitaw, Rickson. Di kita angay mauwaw eh. Unsa man ka, Bimbo? Unsa man kay plano nimo ni Layla? Unsa? Naunsa magkabay, Rickson? Kalayan nagugtuno sa emosyonal tiyan. Kaklaro na nga doon na kay planong Layla. Tempa para una. Hala, uy. Ay, puta ka sulti di Harrison, uy. Kalain na ba ni mo sinultihan? May pagmangaon ng ta, Rickson. Mao pa. Mawagtangam sa taganas kaon ng kalaki ni mo. Ay, may pa. Nami kay mga sudan, oh. Pero, wala ba ko'y kwarta diri? Ay kabala ka, Layla. Libre ta kung mangaon ta din eh. Libreta? Hala, uy. Haya-haya, good na to, good. Buti pa sabot ana nga, makakaon ko bisan noon sa kung magustuhan diya sa display nga pagkaon. Oo. Bisan unsa nga imong ganahan kanon. Maka-order pag ka. Hala no. Sus, laina gid ni dato nga kumpanya, uy. Libre man. Ana sig tabi di ay. Pili na, igutom na. Ako'y mapili para sa inyong kanon? Pagpili na kanon nimo. Karon makabalik na ta sa trabaho dayon. Hey. Muna ko yung stable ha. Awar ko nitong hana, uy. Sus. Hay, sa puton ginitong hana sa. Na, ay nagtagda. Mm. Yung ana gyud siya kung sa puton. Kay baw ko, uy. Sa puton siya sa kong mata. Pero, mangita ko paagi. Unsaon nga, dili na siya sa puton, sa akong mata. Please try your call later. Busit ba ya ini, oy? Dili man matubag si Rexon? Subscriber you are calling. Nagsugod na gikabwisit nga mo relasyon da. Tungod atong Layla. Hangtod si Bimbo. Dili sad butubag. Naunsa naman sila? Magkalagot ka, Layla, ha? Ikaw ginagdaog kagubot sa kinabuhi. Maputol lang among lipay-lipay tungod di mong libata ka. Bantay ka lang nako. Yes! Yes! Ay, sorry, uy. Ala, nakadrawing na dyan kong buwak. Oh, yes! Niyabag na ka Layla. Ay, Drawing lang kag buwak. Happy na ka. ay, sorry. Kuan, wa man ko kusukad mag-drawing ba? Karon namang good. Inya tanawa, oh. Awa, napurmang buwak, oh. Awa. Hindi ko na ng drawing nimo be. Awa, dayon. Abi, tanaw. Uy. Uy. Ay, panaway, ha? Awa, Sa katawa. taon ning buwak ka. Ipangambog nimo. Unsa man ning buwak ka? Ay, buwak, good. Buwak nas kabuntagon. Paghilom, uy! Nga nung taon nakasultim ka nga, buwak sa kabuntagon ka ng gidrawing nimo. Nasagbot naman na nga gitapok. Ay, angaw, nalaya naman na siya kay Udto naman. Okay ba? Lupig ka grasyon ni Layla, Brad. Hilo mo! Ani nyo, daig ka ning bayhana, kanugara ni. Di mong good. Sa kagara. Naningkamot naman ko diring makadrawing in town, uy. Pagdrawing og lain. Kanang langgam o alibangbang ba? Ay, alibangbang noon, kabalo ko. Pagdungan ka mag-drawing og ligbang-bang, Rickson. Tanawon ta kon kinsang mas nindot nga mo drawing ninyo. O niya, among butaran. Ha? Butaran? Sige, kini. Lupigon gihapon ako sa Rexon, ay. Kuyawa ko nimo. Sa ato ba? Mayong laki ka nga mo drawing og alibangbang? Oh,
Oo, may kang laki. Oh, sige, sige. Dawaton ako na nga challenge. Sa may premyo. Kung ikaw ang mo daog, akong papunan ang imong allowance. Kung ako ang mo daog, isuroy ko nimo karong Domingo sa nindut kang lugar dinhi. Sa laktod, imo kong itor. Yamat ra. Sige, sugod na. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ma'am Teresita, ano yan ang cellphone nga imong ipapalit na ko? Uy, gipalitan din mo daan ang casing. Oh, mga buwag na puwa ang atong gipili kay babae man si Laila. Oh, sige. Ana-ana ba kini SIM card? Oh, di na. Kuha daan ang iyang number. Sige, sige. Kinahanglang mahibaw yun ta sa tanang lakaw ni Laila, Digoy. Bitaw ma'am, kay murag kulbaan ko usahin ni Bayhana. Kay murag muli ko may usahin. Tambaki lang yun siya kanunay, Digoy. Nga kinahanglang mo lampo siya sa iyang misyon. Ang ako lang nabalakan mo ba? Kung nga nung nakahunaw-una gayon si Sir Luisito nga ubanon ang duha. Sir, kada pag mag-uban ang duha, Sir Rickson o si Laila. O so kay plano sa imong igsoon. Oh, Digoy. Igsuon ko lang sa amahan si Luisito. Dili gyud ko suhito sa dagan siyang utok. Iya lang kung kailang nga igsuon sa gawas. O giatiman bisan kun anak ko sa pagpakasa sa among amahan. Oo, mao di ang dili ka sigurado nga bahinan ana iya sa iyang katigayunan. Nahibaw ko nga may share ko. Pero, nagkasiguro ko nga dili gyud dako. Tungod kay nangita gyud siya sa iyang anak. Oh, si Laila hinoon, nagsabot naman sa iyang misyon mo. Magpaabot natin nga mawa si Sir Luisito. Pero ang problema, Dikoy, kay mura man og medyo nalagsik si Luisito nga naana si Laila. Bitaw sa mura naman ato siya nagtinga sa unang mga adlaw sa dihang gipapangita pataniya sa iyang anak. Dili ba ka nga ang kaguulang nga wa siya manununod ang nakaingon nga naluya siya, Dikoy? Ambot lang ka, Pablo. Pero dili ba ka tinuod ang ilang giingon? Na kung ang tao andam ng mamatay, ug malipayon na siyang mamatay, dugay na inoong mamatay. Uunsa? Okay, time is up. Okay, yes. Oh, vote na ta, vote na ta. Okay. 5, 4, 3, 2, Yeah! Human ako! 1. Mana! 5 minutes lang, 5 minutes lang. Awa na, Rickson. Time na, time na. Tapa. Bilis, Laila. Ikaw, human ako. Lo, kalain. Ayaw pa ni ka, Sir Rickson, oy. Ako na bang giisa kong papel ha? O, nena, o. lagi. O, human ako, nga libang-bang. Okay. Mana? Niya ako. Sige. I-plaster na inyong drawing. Okay. Vote na kita rin. Niya lang ako. Yee! Daog na ko. Usa man ang imong drawing. Alibang-bang. Uod man na. Uday nga. Uday, dali rin na humag-drawing, Laila. Kay, uod man day yung gidrawing. Layla, alibangbang ang giingon nga i-drawing. Uy, bugo man day ka, Layla. Hala. Ikay bogo. Kay waka kay bawin ako drawing. Oh, kay baguan, oy. Uod na. O sa'y tanaw ninyo sa drawing ni Layla. Uod. Di ba? Bimbo, ikaw. Usama ka sa judge. O sa'y tanaw nimo sa drawing ni Layla. Odd. Tanawa ang akong drawing. Alibangbang. So, kinsa may daog? Hoy, pareha sa tag-drawing, oy. Oh, Alibang-bang sa ni akong drawing. sa alibangbang. Hay, may pagkuhan na, be. Kung alibangbang pa na. Ay, naunsa man ka, Rickson. Magdali man ka. Kanang alibang-bang, sa dili pa na siya tubuag pako, muagyo na siya pagkaod. Buti pa sabot, pareha sa tag-drawing, alibang-bang, lain-lain lang og edad. Ay! Ari ko sud, ha? Ari ko sud! Ako,
Ari ko saod. Inuang maning inyo. Taba-taba, karoon tani kasi nakadaog. Laila! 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 Ah, thank you! Hoy, Nixon, nakadaog ko. Isuri ko ka ng Domingo, ha? Sorry dito kay mo eh. Di ko mo dawat nga ikay nakadaog. Kinahanglan nga ako ang mudaog kay kagwapa ni ako nga libang banga. Unya pildihon lang nga ng imong od. Ay lang gusto ko, Rexon. Ano sa mga? Lingaw-lingaw lang ni ato ba? Ayaw ni idibdib. Bitaw. Barong na diya, Layla. Ha? Mauli nita. Ay, usa man ka, oy. Hinaya lang ka na pultahan, di Harrison. Palayo na ko. Malambahan ta nimo anang nagsunod ko nimo. Awara ka. Oh, Ay, naunsa naman sa mong duha? tita. Napildi baya ko ni Rickson sa mong drawing. Unsa? Mao nga, premyuhi siya, tita. O, gusto may akong i-premyo ni Rexon. Pun iya yang allowance kay mao man niya masabot. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!